pagbigyan guys, kaya gusto jud sila maligo. Matangtang lagi ning daw ani ron. Tantang daw ko ng daw. Hello, good morning. Asin daw ang dagat, syempre. Unya baw ingog maligo daw ni, baw wag maligo nga mag kuan ra ni. Mag ari-ari lakaw-lakaw sa tubig. Dili oy, ligo-ligo ka din ha. May gway dagat sa amua. Narag ako ang mga sirinang kauban guys, so. Bago pa jud kong mata, gidisturbo lang ko nila ba. Dasag dahira gud na, mapawong ra na siya giyaha. Bantay si Janaho. Pag mabasa lagi na guys, bantay si Janaho. Ni video ha sa ko ni. Kanang dako. Kare? Kanang di. Ya pau nga lang na, ya utro ha. Ayan na. Magal yan. Sige, mahog lagi ng cellphone, lami. Lagi lang mahog. Basta nakapagpapit photo. Langoy, langoy. Ito nakawag lang eh. At ang bani diri day. At ang bani. Lakaw po ulan mid-ari niya. Kung wa mo ni bra. Bra. Mo hindi man diri walay bra. Wala ninduta sa tubig init diri ay. Saum daw, saum. Di ko ka mausam dai. Magdalag kabo. Puli-puli ta dai. Ikaw na kamo na po. Oh, dalag kabo, merci. Baby ako na. Kada di ko kita. Akala to dai. Para makita. Ala kita lagi ang balay nila diri sa likod oh. Skut na. Manay Sige na, sige manay sirena sa karagatan. Si kuan na pod si Pirti mga asluma ng tubig diri dai sa. halang mo na kong mata. Halang jud. Ginoo in tawag mahulog. Hulog. Bilang katatay bitaw na. Ay ko na siya kay kamong mulangoy masuya man sad ka. Ako di jud ko kamulangoy. Ito guys. Ako ang sirena sa karagatan na di marunong man. Langoy. Ako ra di ka maumulangoy eh. Na ako di man ko kamao. Ha? Di ko kamao. Di ka kamao? Hindi ko pumusahon kay mahadlok og malumos. Balik na dito dayon. Pero magkamot. Tama na? Ako na pod kay kamo na pod ah. Gidan tatron yung stand diha sa tunga nyong Giugbok. Yogbo. Golkod. Na. Hindi ka sayawan ni oy. Chirot, chubok, chirot, chubok. Kali ang kab Guys. Oh, yala. Ano kamera living? Pink na pink. pero matis labo lagi ko. Tanaw dirig.
Tanaw dire kay ga picture pod ko. Bisag Dahil September to amo ang picture ni Lilian eh. Kuha. di ara baya ko oh. Di pwede. Kamiyo niya naglataga. Wa pa akong ginantog sa diha sir. Kay maligo sa ni. Nga na ragod to siya ka simple gingnan. Ang kamera ay puteng puti. Hoy puti ba yun mis tinuod ha basig nakaingon mo kamera ra ni filter. Dili oy puti lang jud ni siya kay kana bitong nailagi kubid way gawas-gawas. Palit mo ka ng anay. Maligo ito niya. Bahalag mahugop. Katong GoPro lagi puhon. Ha? GoPro. Da manguan sa ko eh. Managa sa ako Arabo. Di ganda. Ito na to daw na lang oy. Ako gyud kay di jud ko mulutaw bisag unsaon. Ano di ko mamlutaw? Baw, ingani na jud ko bugat ayo. Uy, murag ako pagaw tong kabuang. Ako pod nagkarat akong tutunlan. Kagadiyo tra magari mo kanta. Di man to kanta, sa sige man to katawang. Sige katawa. Sige katawa. Katawa. Lalaom naman dali katawa ani. ang kanta. Mura kog na dire, mura kog atupon. Lisod kayo akong life ari oy. Hanap itong magkuan ka, mag-video ka tas Labas alas 8 na ba? 7:44. Day dito kas pikas day oh. Diri kas diri day. Ha? Diri likod. Dek, ali diri day. Paano atay handuman? Napagaw dyan. Ako pod. Pisti po nang magsomsom. Tanaw diri mi. Mm. Aluman naman day diri ay. Hi, because yung ilong naka-ino magtobek. Ay okay ra na oy. Mo na siya si Sofia Ranay guys. Hello Lahiro. guys. Lahiro kay na siya mulangoy-langoy. Langoy-langoy. Ari na dali maghapa-hapa guys kay kung hindi ka mo langoy. Kusog maghangol usahay oy. Murag sakto na siguro oy, hapit na ba siya mag alas 8. Ana guys.
kayo ako ang naong. Uy. Day, day. Guys, welcome to my channel. Dahil ako basta kay nabasa. Sakto na ulit. Nawa na pa sa ako ang Ito guys, kay Morgan niyo. Wala pa sa akin dito. Sakto na dahil. Guys, natapos among pagligo-ligo nga wa nabasa ang ako ang alimpo kay di man ko kamaulagi mulangoy. So mao na ni guys ang kamatuuran, di jud siya kamaumulangoy bisag unsaon. Wala nang huli ng mga uwang. Og mao na to guys, huli na pud ko. Bitaw garaon lang jud mi. Guys, welcome to my channel. Dahil ako basta kay nabasa. Sakto na ulit. I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town,